Mikabat sa 218 ka mga scholar sa Technical Education and Skills Development Authority sa Negros Oriental ang niapil og martsa sa gipahigayong TESDA graduation ceremony sa dakbayan sa Dumaguete. Produkto sa TESDA Provincial Training Center ang mga nigradwar nga mga scholar. Mipasalamat ang mga kanhing TESDA scholar sa libreng skills training na gihatag sa ilaha. Nagpasalamat mi kay nag-offer sila og scholarship sa amoa. Advantage gani, beneficial ni siya katong mga tao nga mo adto pud sa gawas. Advantage good kayo siya kay grabe na jud ka competitive jud kayo ang mga kuan. So mas advantage good if na jud kay mga training and certificates jud para sa pagpanarbaho pud. Ang hagit sa TESDA, gamiton ang mga nakatunan aron mo asenso sa kinabuhi. Your new skills are more than qualifications. They are tools that can transform your life, uplift your families, and bring positive change to your communities. Gikan sa Dumaguete City, Negros Oriental, kini si Roy Lamotan sa PA alang sa MBCB.